Ulungan sa itong leksyon, giluwas ako niya. Masama sa kasulatan, 1:22 paghatagan kamu kagawasan. O si Yeshua, mitubad kanila, sa pagkatinuod, pagaingon ako kaninyo nga ang tanan nga magapakasala, ulipon sa sala. Ang ulipon dili magapuyo, nga dayon diha sa malimalay. Apa ang anak nagapuyo, nga dayon, pero niini kung ang anak makuang nagahatag kaninyo kagawasan, kamu mahimo gayon nga mga taong gawas. Nasayod ba, nasayod ikaw ako nga kamo mga kaliwat ni Abraham. Ngani, gitinguha ninyo sa pag, gitinguha ninyo ang pag, ang pagpatay sa nako tungod, kay ako, kay ang akong punong bili man makakaplag sa luna diha kaninyo, o luna diha kaninyo. Ako nagsulti, sa nakita ko, sa tubangan sa atong mga sa atong abuhan. O kamo magabuhat na magabuhat sa nadungog ninyo sa tubangan sa inyong kaugalino. Kaugalino abuhan. Kaniya mitubad sila na nanagingon. Si Abraham ba o ang among abuhan? Si Abraham ba nagaingon kanila? Kung ang anak, kung mga anak pa kamo ni Abraham, magabuhat punta kamo o magabuhat punta kamo sa binuhat ni Abraham. Apa? Karon naninguha kamo sa pagpatay ng anak sa pagpatay sa tao na nagsubilod kaninyo sa kamatuoran na akong nadunog gikan ni Yahwa, wala magbuhat ni ini si Abraham. Kamu nagabuhat sa binuha ang sa dibuhat sa inyo gagawin ni Abraham. O sila nagaingon kaniya, dili kami mga pinaangkan, kami usahat amahan na mao si Yahwa. Si Yahshua nitubag kanila, kung si Yahwa mao ang inyong amahan, higumaong unta inyo ako. Kay ako, kay nigula o mianhi man ako gikan ni Yahwa. Ako wala muanhi sa akong kaugalingon pagbutan, kundi sa siya mianhi, siya mao ang nagdala kanako na nganong dili man kamo makasabot sa akong sinultihan. Tungod kay kamo dili man ugod makabati sa akong dulo. Kamo gikan sa inyong amahan na mao ang kanlay, o ang inyong tinguha mao ang pagtagbaw sa mga pangibog sa inyong amahan. Siya maoy usa ka mamumuo ang mamumuno sukad pa sa sinugdanan, o siya walay nabot sa kamatuoran, kay siya ang kamatuoran wala man diha kaniya. Ini pamakak niya, siya nagasulti tukma sa iyang kaugalingon ina iya, kay siya bakakon man ug mao ang amahan sa mga bata. Tumasayis, besikulong si Otso. Una, sa paghigawas ninyo gikan sa sala, kamo mahimong mga ulipon sa pagkamataron. Unang pangutana, kung ikaw maluwas pinagi sa dugo, o naligawas gikan sa sala, diha, sa unsa ikatandi ini sa kagawasan. Lucas 4:18. Ang espiritu niya ba ani akanako, kay iya man ako dibudhian aron sa pagwali sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Dipadala niya ako aron sa pagpahibalo sa pagkagawas mo ngadto sa iyang bininanggo o sa kahiuli sa itatanaw ngadto sa mga buta sa paghatag sa kagawasan ngadto sa mga dinaldao. Yun sa man kita pag kahimo nga luwas. 1:31. O ang kamaturan maghahatag kaninyong kagawasan. Sumala ka Pablo, karus aman mahimong hingpit kining kagawasan. Gitan sa sala. Roma 6:17. Apan salamat kanya ba nga kamo mga ulipon ngadto sa sala karon mahimo na nga sa kasing-kasing masinugdanon.
sa subuan nga ini gitugyan ninyo ang inyong pabalingon. Kung nga pahigawas ninyo gikan sa sala, kamo mahimong mga ulipon sa pagkamatarot. Giluwas pa kita sa Misaya aron gudugang pa Ginoon sa pagpakasala. Kuan uso unsi. Siya mitubag, wala Señor. Og siya Yahweh miingon kaniya, dili usab ako muhukom kanimo og silot. Lumakaw ka og ayaw na pagpakasala. Kung pinaagi sa grasya niya ba na luwas kita gikan sa sala, pagpadayon ba kita sa pagpakasala? Masays, unodos. Magpadayon ba kita sa pagpakasala aron magdagaya ang grasya? Palayo ka na. Kita nga namatay na nga to sa sala, unsa man nato pagkabuhi, padiha ni ana. Sa kaligawas o set me. Gikan sa sala, aduna ba kita'y igo nga katarungan aron dili magpakasala pa? Verse 3 hanggang 11. So, wala ba kamo mahibalo? Nakitang tanan na bautismuhan nga to kang Yahweh Misaya, gibautismuhan man nga to sa iyang kamatayon, busa pinaagi sa bautismo, gilubong kita uban kaniya nga to sa kamatayon aron nga maingon nga ingon si Misaya, gipanhaw gikan sa nga gikan sa mga patay. Pinaagi sa himaya sa mahan, kita usab man nagawi diha sa bagong kinabuhi. Kay kung kita nahiusa man ngadto kaniya diha na diha sa usa ka kamatayon nga sama sa iya na sama sa iya na mahiusa gayon usab kita ngadto kaniya diha sa pagkabanhaw sama sa nga sama sa iya. Kita mahibalo na ang atong karaang nga pagkatao ginansang sa krus uban sa Misaya aron sa paglaglag ang kasasala nga lawas og aron dili na kita ulipon sa sala. Patay na, katagawas na gikan sa sala. Apan kung namatay kita uban sa Misaya, kita nagatuo nga mabuhi usab kita uban kaniya. Kay nahibalo pitas nga ang Misaya na banhaw gikan sa mga patay ug dili na gayod siya mamatay. O ang kamatayon wala nay kagahom bato kaniya. Sa iyang kamatayon siya namatay gayon ngadto sa sala. Apan sa iyang pagkabuhi siya nabuhi ngadto niya ba. Busa kamo usab kinahanglan mag-isip sa iyang kaugalingon nga mga patay patay ngadto patay na ngadto sa sala apan diha sa diha kang Misaya Yahweh nga buhi kamo ngadto sa ngadto niya ba. Unsa patandi nga gihimo ni Pablo nga itong kang kinsa kita alagad. Verse 12-16. Busa ayamin niyo tuguti ang sala sa paghari diha sa inyong may kamatayon nga lawas, mga lawas. Aron paghimo kaninyo nga masinugtanon sa mga pangibong ini. Ayaw ninyo tugitugyan ang mga bahin sa inyong mga lawas nga ito sa sala. Aron kini himo o mga galamiton sa pagtabili matawo. Hinunua, itugyan ninyo ang inyong ugalingon nga ito niya ba? Ingon nga mga tao nga nalabuhi gikan sa kamatayon. O itugyan ninyo ang inyong bahin sa inyong lawas nga ito niya ba aron mahimong mga galamiton sa pagkamatawo. Kay ang sala, dili magadahong diha kaninyo, sanglit dili man kamo ilalong sa kasuduan, kundi ilalong sa grasya. Nanunsa man, pagpakasala ba kita kay dili na kita ilalong sa kasubuan kung dili ilalong sa grasya? Palayo ka na. Wala ba kamo nasayon nga ang nga kung itugyan ninyo ang inyong kabalingon ingon na mga masinugtanon ulipon nga to kang kinsa kamo magaulipon niya na inyong ginasubo nga mga ulipon nga iyang iya sa sala nga nagahatag ngadto sa kamatayon o iya sa masinungtanon nga nagahatod ngadto sa pagkamatayon.